Kabiga sa atong buhi nga Dios aron mo sinati ta sa iyang kapungot. Wala ta gihimo sa atong buhi nga Dios aron maadto ta sa kalaglagan. Wala ta gihimo sa Dios aron maipunta kita sa impierno. Apan gihimo ta sa atong buhi nga Dios. Gipili ta sa atong buhi nga Dios aron makabaton og kaluwasan. Kaluwasan naa laman ni Ginoong Hesus ug wala nay lain mga kaigsunan nga makabaton tag kaluwasan. Wala nay tawo mga binuhat nining kalibutana except naalaman ni Ginoong Hesus nga pinaagi diha kaniya makabaton tag kaluwasan sa atong kinabuhi kay dili gusto sa atong buhi nga Dios nga mahipunta tas kalaglagan, mahipunta tas kapungot sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Kabiga sa atong buhi nga Dios aron mo sinati ta sa iyang kapungot. Wala ta gihimo sa atong buhi nga Dios aron maadto ta sa kalaglagan. Wala ta gihimo sa Dios aron maipunta kita sa impierno. Apan gihimo ta sa atong buhi nga Dios.